Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasap kaninyo. Mga igsoon, padayon atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga ang gugmang Dios nun maghari unta sa mga kasing-kasing sa katawhan, labi na gyud sa atong mga leaders sa mga nasod. Kining mga nasod rong na naggubat mo gamit unta sila og gugma, dili ang garbo kanunay. Ang ato sa mga benefactors and donors nga siging palit sa atong mga slots dinhi aron pagtabang nga magmalampuson ang ato mga proyekto ug mga kalihukan sa simbahan, hatagan unta sila sa Ginoo sa mga bunga sa ilang pagkamanggihatagon o pagkamahigugmaon nga mao ang kalinaw o kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhi kami. Kristo kaluhi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig. Himua nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, ayaw pagapos sa utang, gawa sa utang sa paghigugmaay. Ang nahigugma sa iyang isig katao, makatuman sa balaod. Ang kasuguan nga nag-ingon, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog, kining tanan ug uban pa, nalangkob sa usa ka sugo, higugmaa ang imong isig katao, sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isig katao, dili gayud makaako, paghimog dautan sa iyang isig katao. Busa ang paghigugma, mao ang katumanan sa balaod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ng tao nga maluluyon ug nagpahulam kanila nga nagkinahanglan. Bulahan ng tao nga maluluyon ug nagpahulam kanila nga nagkinahanglan.
Bulahan ng tao nga madlukon sa Ginoo, ug nahigugma pag-ayo sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamhanan, ibabaw sa yuta. Ang kaliwat nga matarong pagapanalanginan. Bulahan ng tao nga maluluyon ug nagpahulam kanila, nga nagkinahanglan. Mubanag-banag siya latas sa kangitngit, usa kahayag alang sa matarong. Mahigugmaon siya ug maluluyon ug matarong. Bulahan ng tao nga manggihatagon ug magpahulam, nga nagpamuhat uban sa katarong. Bulahan ng tao nga maluluyon ug nagpahulam kanila, nga nagkinahanglan. Kusog siyag maghatag sa kabus, ang iyang kamang gihatagon. Mulungtad hangtod sa kahangturan, ang iyang gahom bayawon diha sa himaya. Bulahan ng tao nga maluluyon ug nagpahulam kanila, nga nagkinahanglan. Alleluia, alleluia, wikain mo, buo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaw ikaw, O Ginoo. Sa usa ka higayon ni ana dihay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Hesus ug milingi siya ug miingon kanila, kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ug kinsa kadtong dili mopas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini og iyang banabanaon pila ang magasto, aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikahuman niini. Kay kung kini dili niya buhaton, dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang pundasyon, ug ang tanan nga makakita sa gisangputan mubiay-biay unya kaniya. Og muingon sila, kining tawhana nagpatugag tukod og tore, apan dili di ay makahuman niini. Kung ang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo makigubat batok sa laing hari nga may kauhaan 1,000 ka sundalo, iya unang tun-an og hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol,
mapugos siya pagpadalag minsahero sa pagtagbo sa maong hari samtang atoa pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. Sa samang pagkaagi walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an gawas kun iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gusto ba mong mahimong tinun-an ni Jesus? Kinsay gusto ta sang kamot? Very good. Kay dili ganita gustong mahimong tinun-an ni Jesus, tinun-an ta siyawa. Kanang wa mo isa mga tinun-an na siyawa. Sige, atong taga-agsikan chance. Kinsa ninyo'y gustong mahimong tinun-an ni Jesus ta sa kamot? Nagya po iwa mo isa. Sige lang, bahala na mo diya. Mga igsoon, si Jesus naghatag og standards unsaon aron mahimot ang iyang tinun-an. Matud pa niya, dumti ang inyong mga ginikanan, imong asawa, bana, anak, ug ang imong kaugalingon. Unya, pasana ang imong cross. So, dumti. Ang uban anang interpretasyon, biyae. Di nga imong tupad. Yung naandam kang magdumot sa imong anak. Dumti. Biyae. Muna giingon ni Jesus, ngano man, tungod kay si Jesus, tungod kay ang Ginoo, labaw sa tanan niyang mga binuhat. Labaw sa iyang binuhat. Kanang imong bana, kanang imong anak, kanang imong asawa, imong ginikanan, apil na ning atong kaugalingon, binuhat ranis Ginoo. Kung ang magbubuhat na gani, maoy mo, muhangyo nimo, unya, murag mababagan ka sa imong minahal nga binuhat ra sa Ginoo, biyae ginang binuhat, unaha gyud ang magbubuhat. Mao na. So sa atong unang pagbasa, niingon diri pinaagi ni San Pablo, niingon ang Ginoo, ayaw mo pagapos sa utang. Sa ato pa ang Ginoo di gyud magsugo nga pangutang kamo, wa giingon ana. Nya karon kun moingon ang imong mama pangutang day kay magpa-ospital ko. Mangutang ka dili. Hoy, tubag. Nagtrabaho ka ba? Pangutang day kay para akong ipa-ospital. Mangutang ka dili. Mga yawanon mo. Ayaw, nganong mangutang man ka, nga wa man magsugo ang Ginoo ana. Ayaw pangutang. Tungod lang kay gisugo ka sa imong mama. Ayaw pangutang. Nanglitan ron imong anak muhilak kay mo eskwela gyud nya wa gyud kay kwarta, wa gani kay hapit ikapalit og bugas, nya imong anak mo eskwela gyud muhilak, unsa man mangutang ka para ipa-eskwela? Ayaw sundan ang imong anak kay wa magsugo laging Ginoo nga pangutang. Unsa may gisugo sa Ginoo? Pangayo. Muna kung ang imong inahan or imong amahan gustong magpa-ospital, pangayo. Nya wa gyud mo hatag ingna, wa gyud ni hatag pa, wa gyud ni hatag di lang yung sa mo magpa-ospital. Kanus aman day sa magsigi pa kog pangayo. Hutdo na kog pangayo ang tanan akong nailhan. Ana, manya karon kay wa man ginihatag. Ingon dayon ka, ingnaw na lang nato ni pa matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Humana. Di ba? Ngano man di ay og ma-ospital gid ang imong ginikanan, mabuhi gid ka na siya, maayo gid ka na siya, basig maputos lang noon mos utang. Nya hasulon pa nimong ubang tao, musangko pa din. Usahay mo pay
minus na kitag kolekta karon kay nagubat na ang kalibutan, musangko pa gyud dinhi og pangayo. Aw di man sad ta muhikaw, muhatag man sad ta, pero ngako ba nganong naghasol-hasol naman kaslaing tao tungod lang anang imong paningkamot nga maayo ka sa imong sakit. Ayaw nya mingon day imong inhan, unya day unsaon man ni nato? Naaritas ikaduhang sugo pasana ang imong cross ug sunod kanako hangtod sa kamatayon. Antos ana hangtod mamatay. Maubita na dinhi ako gining sigag balik-balik kung ang dialysis nalas akong kidney mao'y makapabuhi nako, ayaw na kong ipadialysis. Kung failure na ba ang duha ka kidney, ayaw na lang pasagdi kong mag-antos hangtod ko mamatay. Ayaw na kong gastuin ninyo. Bisag na pa mo'y daghang kwarta. Nga naman, may kapuslanan. Igasto na lang na anang mga bata dihang way mga sakit pero wa ka eskwela. Igasto na lang na anang mga tao diha nga wa kayo'y mga sakit pero ang balay way atop, way bungbong, wa gani tarong salog. Kana nalay gastuhi. Tingali ang akong usa ka semana nga sessions sa dialysis makapabutang na nagtarong-tarong nga atop o bungbong sa mga taong wa gyud tao'y klarong gihigdaan. Inyo lang gyud among-among aning akong lawas nga padong na maning mamatay. Di ba? Uy. Mao na gugma, ingos Kristo gugma. Pero kinsa may unang higugmaon, matud pa ni Kristo, higugmaa ang Dios labaw tanan, nya higugmaa dayon ang imong isig katao samas imong kaugalingon. Dili balihon. Ang number 1, higugmaa ang Dios, sunda ang tanan niya mga sugo, dili ang sugo sa imong isig katao, dili sad ang sugo sa imong kaugalingon, labi na gyud mag-conflict na ning duha. Magka-conflict ba? Sama nang moingon si Kristo, higugmaa imong kaaway, nya ang inyong silingan buot mo patay nimo, nya ang imong ginikanan niingon ayaw na gyud agi diha dong kay basig patyon ka nang atong silingan, nya moingon ka og di ko moagi sa ato panhadlo ko, nya kay nahigugma man ko niya, andam man ko magpakamatay, moagi gyud ko diha, nya moingon imong ginikanan agi ron diha kay patyon ta gyud ka. Ang saban moagi ka dili. Hoy. Agi ha diha. Aron ig-agi nimo patay gyud ka. Nya ikamatay nimo unsa may mahitabo? Imong gipakita nga andam kang mahigugma og magpakamatay para sa imong kaaway kay sugo na ni Kristo. Mo na si Pedro kalungsod giingnan palayo dinhi hastang pari nga iyang kuyog niingon biya diri kay batan-on pa ka, ako lay magpakamatay. Ingos Pedro kalungsod, di oy, ako'y mo dipinsa nimo mamatay usa ko, una pa ka mamatay padre kay nag-alagad ko nimo. Patay silang duha. Mo nay nahitabo ni Lorenzo Ruiz, giingnan siya sa mga pari nga iyang kuyog, ayaw kanaog namo dinhi sa Japan kay ignaog namo ani mga matay gid mi aning among misyon, naara ba kay asawa, naara ba kay mga anak dito sa Manila, ayaw naog. Ingon si San Lorenzo Ruiz, andam na kong magpakamatay tungod og alang sa Ginoo. Iya nang gisalikway ang iyang asawa ug iyang anak. Mao sa nahitabo ni San Roque, ingon tingali tong Ginoo, ingon tingali tong iyang hunahuna, ingna nang imong uyuan nga ikaw ni tag-iyas balay, dili ka niya prisohon. Awa yun magpaila si San Roque siya. Ayan, wa naman sa kapuslanan kay wa man sa kumahigugma ng mga butang, magpapriso lang ko diri sa akong kaugalingong balay hangtod ko mamatay. Patay siya. Nya may kitang mubutang nilang San Roque, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, hadhaden tanang ilang mga ribulto. Unya ang kinabuhi na to. Hoy. Mao na gitawag na siya idolatry. Unsa man ang idolatry? Magsimba na kas mga larawan og mga kaning mga butang, mga kahoy, mga bato. Nganong nagsimba man kanila? Kay imo na silang gitawag og manluluwas.
daghan natong mga Katoliko, sad to say, gigamit nato ang imahen sa cross, hasta ng Sacred Heart of Jesus, hasta ng eskapularyo, hasta ng mga rosaryuhan, hasta ng mga ribultos, mga santos, gigamit nato nga proteksyon sa atong kinabuhi, proteksyon sa balay. Butang ang mga crucifix, bisag asa na lang ipamutang, kay para malayo kus kadautan. Dili na maoy ang tumong ana. Ipamutang na sa bisan iskinas imong balay, pultahan sa imong balay, isabong nas imong dughan to remind you, I will follow their lives. I will follow their teachings. Kada nimo tan-aw sa eskapularyo, sa Carmelite, unsa may gitudlo diha, sunda ang mahal nga birhen nga andam mo hatag mutahan sa iyang anak aron patyon tungod kay iyang luwason ang kalibutan. Kana nganong magbutang ka crucifix sa atubangan sa imong pultahan aron inigsud nimo sa imong pultahan, moingon ka, ang akong mga pag-antos timaan sa akong pagkahiusa ni Kristo, bisag naa na ko suod sa akong kwarto, mag-antos ko. Paras na kong pare, butangan ko nag-cross ang akong akong pultahan sa akong kwarto, inigsud na ko dito, moingon ko mag-antos ko. Moingon ni akong nahuna, ay ayaw nag-antos diha, na ay internet, tanaw diha mga porn, haron malingaw ka, kay lonely, kay kastanan, wag ko kay asawa, pahimosli ng mga porn diha. Ngayon sa mga kong istubag, bitaw no? Ada yun. Awa na ko mag-antos. Mingon ko, sige, wak ko itupad. Nanginahanglan ko og kaning somebody to care, somebody to touch, somebody to hug. Antuson ko ni, kay magpari ko, muna timaan anang crucifix nga naa sa akong pultahan. Ang ako sang altar sa kwarto, na ay St. John Mary Vianney, na ay Santo Niño, na si St. Francis, na si St. Therese of the Child Jesus. Ako nang gibutang gagmayng mga imahin aron inigampo nako, idigtuo nako, magtan-aw ko nila, naasad ang cross, ang crucifix, makaingon ko, sundon ko ni sila. Ug sa panahon nga ako hasulo nas kahadlok, hasulo na ko sa kabugat, maingon ko, giunsa ka ni San Juan Maria Vianney pag-atubang ang iyang mga pag-antos, giunsa ka ni St. Francis of Assisi pagbiya ang iyang mga bahandi aron mosunod sa Ginoo. Lord, tabangi ko nga makasunod ko nila, kay gihasol nako aning akong kabalaka sa kwarta, kabalaka nako sa akong dungog. Kung dauto nako, tagaan ako butang-butang, i-post nako social media, kaning paria wa ni ayo, kaning paria ana tambalos-los ni nganaon, hingwarta ni gahimo ni negosyo sa iyang misa. Kung makabasa ko ana mo ana din ko sa crucifix, Jesus, tabangi kong makasunod ko nimo sa dihang gibugal-bugalan ka, sa dihang gibutang-butangan ka, o gani sa dihang gilansang ka sa cross, na di unta ko matarog ani. Abi ninyo mga igsoon, sa itubag kasagaran sa Ginoo kanang mahasol nako, sama ninyo ba mabugatan mo, di ba? Moingon din Ginoo, take up your cross and die for me. Na humanda yon. Naku, kadi di man gini maong iyang gisulti. Gipatakaan raman ko, na misquoted man ko ani. Ingon din Ginoo, ay da, ayaw nagdipinsa. Love him, love them. Awa na, linaw da yon. Bitaw Lord, no? Ngano maday, dili ko kahimog higugma aning gabutang-butang nako. Di ko kahimog higugma aning na misunderstood ko. Di ko kahimog higugma aning buot mo patay nako. Pwede man. Yung Ginoo, ka na. Ayaw na ba pagsigig rason-rason? Di ba? Lingihay mong tupad. Yung na, unsa kahag parihasa na tos Padersiano. Sige, sabong mo ng rosaryuhan. Kay bao ba mo kung sa inaas rosaryuhan? Aron inigtanaw nimo sa amin, gabitay ng rosaryuhan sa imong liog, ang mystery of the life of Jesus and Mary, ang ilang banding dinhis kalibutan.
Maunay reminder anang imong rosaryuhan, sulob-sulob anang rosaryuhan diri. Hangtod hinoon ba? Ako bitaw diri usahay mahata ko inigana nako sa holy water. Ang gipublisingan kana naman noong kolor-kolor nga iponsira sa bata aron dili masakit. Anting-anting mana. Abi na ko grosaryuhan ako. Uy, unsa man din nga kana man din lain-laing kolor butan para di masakit ang bata. Di ko na blisingan oy ngano man superstitious belief man na siya. O magsugong Ginoo na. O kana anong rosary ana ibutang sa pulso kana blisingan to remind you nga kaning rosaryuhan ako ning rosaryuhon kada adlaw. I will pray the rosary every day. Mao na siya. Nya kaning pagpamalit og slat unsa man sana siya? Sugo na sa Ginoo. Ha? Di oy, sugo ra ng Padersiano. Way laing pari gasulti ana palit mog slat. Kita bitaming Father Darwin gitgano gahapon sige maron api kuyog mami sa among retreat nya pa picture din mi gipost din Father Darwin kaming duha daghan kaing comment nag-abot na gyud ang slaughter og ang CFD. O lagi na Father Darwin iya CFD o kanang exorcism ako slaughter sugo ni nako pero I believe sugo ni Ginoo ngano man matud pas Ginoo diri sa samang pagkaagi walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. So ako mong gitudluan nga mo hinay-hinay og biya sa inyong katigayunan pinaagi sa pagpalit og slots para sa kaayuhan sa simbahan. Biyai ang imong katigayunan pila ra gunang 100 imong biyaan aron imong itampo dinhi sa simbahan. Pila ra gunang 10,000 nga imong biyaan aron itampo nimo dinhi sa simbahan. Mao na nga salamat kaayo si Sister Fe Barino ang overall nga kaning murag sana directress sa ni pag title nga nagpahigayon aning kuan ba sa laying aside sa kaning aning national retreat of priests. Lipay kay siya mutana siya pader nahurot gyud kahalin ang slots nako hurot na ugma ako nang i-report pila na may atong total nga halin na maligi ata sa holy pads og 100,000 slots ang atong total nga halin 100,264 slots sobrahan nya ang dinhi sa atong parokya ang nisulo dinhi nga slots 7 million or 70,367 nya ang dito sa mga charismatic sa ilang grupo nilang Sister Fe niabot og 29,897 pakpakan nato sila kaning equivalent nga amount ani is 7,036,756 and 3 centavos ato ning i-remit totally ngadto sa archdiocese unya gamito na ni tanan para niini karong nagpadayon nga retreat hangtod ugma daghan kay mi didto mga pari nindot kay tanawon nya matud pa sa among speakers sa kabadri o sa kapari ang sentro sa kinabuhi sa pari ang rason nganong mumisa mi ang rason nganong nagpari mi maura gyud si Jesus and only Jesus nya dili nami maghimog daghang rason nganong mumisa mi nganong muwali mi nganong mubiya mi ug mupuyo mi niining celibate life only Jesus dili ang security sa among kaugalingon andami magantos andami muhilak andami magpakauaw for Jesus
Nindot no? O na ako din bahalag jutay kay mo palit usahay, sige ra jud kog balik baligya slot. Nya ang ato sang sitiyo, ang Christ Transforming Union, 40,000 atong gibaligya. As of yesterday, nahalina na taog 10,520 ka slots. Pakpa. Humnanin ninyo palit ha, 29,480 na lang ka slots, tag 100 pesos per slot. Nga naasad ni siya ay 60 slot challenge, tag 6,000 pesos per challenge. As of yesterday, nakadawat na po tag 118 ka 60 slot challenge. Pakpakya po. Ang ato sang investment slot, nagpabiling nga 44 slots pa ang available. Tag 500,000 pesos per slot ni siya. So hinaut unta, kining tanan natong gibuhat, masabtan ta ni nato, nga gitudluan ta unsaon paghigugma ang Dios, unsaon paghigugma ang simbahan, labaw sa atong kaugalingon, labaw sa atong mga gimahal. Kay lagi ang magbubuhat, unahon gyud paghigugma, dili ang binuhat. Ang atong pagsalig adto gyud sa magbubuhat, dili sa mga binuhat. O kana maunay tinuod nga pagtuo, tinuod nga paghigugma, o tinuod nga makapaluwas nato o makapabalaan. Manindog na ta. Mga igsuon, mudangop kita ngadto sa Dios sa atong mga panginahanglan, sayod kita sa iyang dakong gugma ug gahom alang kanato. Busa moingon kita sa ngalan ni Jesus, dungga ang among pag-ampo. Sa ngalan ni Jesus, dungga ang among pag-ampo. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ang mga kaobispuhan ug ang mga kaparian, makanunayong mupadayag na sila matuod nga mga tinun-an, magampo kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, dungga ang among pag-ampo. Nga ipadapli nato ang atong pagsalig diha sa material nga bahandi ug pangitaon nato ang matuod nga puso ug kalig-on diha sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, dungga ang among pag-ampo. Nga dili unta nato talikdan ang mga pag-antos, hinuon dawato nato ang mga krus nga modangat sa atong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, dungga ang among pag-ampo. Nga sila nga nagpasan sa krus sa balatian sa lawas, sa pangisip ug sa kalag, makakat-on sa paglakaw subay sa mga tunog ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, dungga ang among pag-ampo. Nga si Halanglong Teofilo, kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, dungga ang among pag-ampo. Nga nga atong mitaliwan nga mga kaparintihan ug mga kahigalaan nga nagpasan sa krus ni Kristo, sa dinhi pa sila sa kalibutan, karon makatagamtam na sa kalipayng dayon didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, dungga ang among pag-ampo. Makagagahom ug maluluyon nga amahan, dawata kining among mga pangamuyo, sayod kami nga ikaw naluoy kaayo kanamo,
Kay amo kining gituboy pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Handa ng bawat pusong pagkat inibig mo, ngayo'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug himaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong matata. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag na iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo,
nagahalad kami kanimo amahan, niining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong nangamatay karon sa gubat ug kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga anaasa mga langit, pagdaygod ang imong ngalan, muabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kanan-una mo sa tag-adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Umilino kami itugyan sa pagsulay, idudua-dua sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, haron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gaom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kani. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang ayon palawat, kanimo apan ipamulong lamang ang mga ayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. O Lord, you are the center of my life. I will always praise you. I will always serve you. I will always keep you in my sight. Keep me safe, O God, I take refuge in you. I say to the Lord, you are my God. My happiness lies in you alone. My happiness lies in you alone. Oh Lord, you are the center of my life. I will always praise you. I will always serve you. I will always keep you in my sight. I will bless the Lord who gives me counsel, who even at night directs my heart. I keep the Lord ever in my sight, since he is at my right hand, I shall stand firm. Oh Lord, you are the center of my life. I will always praise you. I will always serve you. I will always keep you in my sight. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod ni ining Eucharistia ug bag-ong kalauman, himua nga ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nung panalipod, divine protection. Pero nga atong buhaton mao gyud ang paghigugma sa Dios labaw sa tanan ug ang paghigugma sa atong isig katao
sama sa atong kaugalingon. Salamat sa nahigugmas Ginoo og nihigugma sad nato dinhi nga namalit og slots. Labi na gyud sa nipalit sa atong holy pads sa kunang gikaingon kaganiha nahalinan ta og total nga 100,264 slots, na sobraan og 264 slots ang atong mga holy pads. So usa na lang ka slot karon, donation slot ang atong nahibilin, ang atong special slot nga CTO na apay available balance or available nga slots nga 29,480 slots, tag 100 pesos per slot. Nya ang ato sang investment slot para atong ipalit sa yuta diha, atong hangyoon kamong naay mga 500,000 na apatay 44 slots nga tag 500,000 na ay 25% per annum nga interest rate. Kining tanan ato ning buhaton tungod og alang sa gugma nato sa Ginoo ug sa iyang simbahan. Ang Ginoo maanaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. If any man will come after me,